Arita magbasa sa Genesis 2, chapter 2, verse 1. Ang tanaman sa Eden. Sa pagbuhat sa Ginoong Dios sa kalibutan ug ang tanang butang sa kalangitan, wala pay tanom nga miturok sa yuta, kay wala pa man niya kini paulani ug wala pa may tawo nga makauma niini. Apan bisag walay ulan, diha nay tubig nga mitungha gikan sa ilawom sa yuta ug mipatubig niini. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nabuhat siyag tawo gikan niini. Gihoy pa niya ang buho sa ilong sa tawo sa makapabuhing gininhawa ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden sa silangan ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot og mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. So atong balikon mga igsoon, ang Ginoo nagbuhat og tanaman sa Eden. Naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden, di man dapita sa silangan. Ang silangan mga igsoon nasayod ta nga ang silangan way laing yuta nga nahimutang sa silangan kundi Pilipinas ra gayud. Nagbuhat day ang Ginoong Dios og Eden dinhi sa silangan. Ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. So mga igsoon, kung atong sabton diri, may puruhan nga kita mga Pilipino ang iyang gibuhat. Ug may puruhan nga ang Pilipinas mauning land of creation. Kay kung atong basahon diri, ang land of creation gibutang diri ha, nga gisulti diri. Mutungha mao kato ang unang adlaw, 12 ka oras. Unya niabot ta sa dang kagabhion, niabot sa dang kabuntagon, 12 ka oras gihapon. Kung atong tan-awon, 12 ka oras, ikaugma 12 ka oras, ikasunod adlaw 12 ka oras, ikasunod adlaw 12 ka oras, hangtod karon 12 ka oras ang tibok adlaw. So nagpasabot ba kaha o nagpasabot man kaha nga ang Pilipinas maoy ginganlan og land of creation. Kitang mga Pilipino ang sinugdanan sa katawhan sa tibok kalibutan. So mauni ang akong pagsabot mga igsoon. Gikan sa Eden, midagayday ang usa ka suba nga maoy mipatubig sa tanaman ug nasaylo na niini ang suba nabahin kini sa upat. Ang unang suba ginlag pison ug milukos kini sa kayutaan sa habila. Asa maning habila? Unsa maning habila? Gisulti diri, makaplaga niining dapita ang lunsayng bulawan, ingon man ang mga rebelyo ug batong sardoniko nga pula. So mga kuan dinhi kaniging mga kuan dinhi mga makaibulungan dining luta kay makaplagan ning dapita ang lunsayng bulawan, ingon man ang rebelyo ug batong sardoniko nga pula. Ang lunsayng bulawan gani gitsabot ana pure gold, mga mahalong bato, pinaka 100% gold na siya, mga mahalon nga mga bato, rebelyo ug sardoniko nga pula. Ang ngalan sa ikaduhang suba ginganlan gihon ug milikos kini sa kayutaan sa Kus. Ang kaning Kus base sa akong pag-research mao nang Ethiopia karon, mga negro, mga itom nga mga kuan tao, Ethiopia o mga Indian people o mga negritos, mao na Ethiopia, mga itom na sila diha. Nagpalibot na sila din ha. Laylain ning nasura pero mga itom na silang nasura, mga tao. So may akong pagsabot ana, mao say akong kuan, akong naka-research ako sa anigay kuan sa akong research, nakita nako Kus mao nang mga Ethiopian, mga Ethiopia dapit mga itom nga tao. Nya nasayod man ta ang mga itom di lang kay kaning mga negro, napay mga Saudi Arabia, napay mga Afghanistan, napay mga kuan diha, mga daghan na din dapita, mga Sudan, Saudi, mga lugar diha. So arita sunod, ang ikatulong suba mao ang Tigris nga dagayday sa silangan sa Assyria. Kaning Assyria dako kanis tanan. Assyria dako kanis tanan gani sa unang panahon kaning Assyria
naglangkob ni tibok kalibutan sa unang panahon. Kay ang kaning Assyrian Empire, gitawag na Assyrian Empire, butaw gingharian sa imperyong Assyria, tibok kalibutan iyang gisakpan ani sa unang panahon, dako kay ni halos tibuok kalibutan. Ang ikaupat nga suba mao ang Euphrates. Unya gibutang o kaning Euphrates naa ni dapita diha sa dapita somewhere in kuan Egypt, somewhere in Jerusalem, somewhere in mga kuan Gaza, nadapita da Jerusalem, nadapita diha ang kaning kuan Euphrates, dapita sa Arab countries ni siya dapita, mga Arabian countries ni siya, akong nasa naibawan. Unya gibutang sa Ginoong Dios sa tanaman sa Eden ang tao aron maoy magatiman ug magbantay niini. Giingna niya ang tao, makahimo ka sa pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Kung mukaon ka niini, mamatay ka gayud. Unya mingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap. Ug langgam ug gidala niya sila ngadto sa tao aron iyang nganlan sila. Bisag unsay ang ngalan sa tao nga matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tao ang tanang kahoy ug ang mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap, apan walay hipalgan nga kauban ug katabang nga angay kaniya. So ang ngandi ani mga mananap karon, dili ang Ginoo kundi ang tao nga gibuhat sa Ginoo. Mao kato si Adan, siya nagngan aning tanang mga pangalan sa mga kanigay kuan, kanigay mga ihalas nga mananap, mga kahoy. So mo ni atong nasabtan diri. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya na usa ka babay ug gidala niya ang babay ngadto sa lalaki ug miingon ang ang lalaki, ani aragayon ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babay ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila. Silang duha pulos hubo apan wala sila maulaw. Daghang salamat mga igsoon.